sa gugma ni Kristo. Kahibinangan, gayud ang Ginoo, ang sala nako, iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawatan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawatan. Ang saad niya, may ganting madawatan. Okay, maayong gabi mga higala ang mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw dinhi nining tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabamhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabi una pagadumalahon kini siyang mahigala. Brother Isaw dito kinusab si Brother Levi Clavis ang magapakig-uban kanining higala nining usa ka oras nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Sa pagpadayon sunahan atong yon si Brother Isaw alang sa opening prayer. Mga higala, magampo kita, amo nga silimbahon og dalaygon nga Dios naka sa trono sa kitasan sa mga kalangitan, nining taknaa sa kagabion ikaw among gipasalamatan tungod sa imong pagkamayos matag usa namo ka mga kinabuhi nga sa gihapon nining mga orasa padayon ang imong mga bilin pulong among mapatalinghogan dinhi sa kahanginan. Kami nagahangyo diha kanimo o Dios nga ikaw magapanalangin kanamong tanan, labi na sa mga taong nagapaminaw niini nga programa karon, nga sila usab imong pagagiyahan pinagis mong balaang Espiritu Santo nga sa matag pulong nga ilang mapatalinghugan dinhiya sa mga programa nga naggikan sa balaan nga kasulatan. Ila kini nga masabtan og kining mga pulunga makahimo sa paggiyas matag usa nga moduol og moalagad diha kanimo. Salamat o Dios nga ikaw magahatag magatubag sa mga pagampo. Pagadawaton namo kini tungod lamang kang Kristo Jesus ang manluluwas. Amen. Amen. Okay, atong gi-welcome no ang tanan natong mga kahigalaan og mga kaigsunan kutob sa nabot sa labyog sa atong broadcast karon. Mainguman sa atong tanan nga mga viewers sa Facebook. Kinasingkasing mo na mo higala nga gina-welcome karong gabi na dinhi nining tulumanon kini ang maayong balita. Makahimo na mo sa pag-send og mga mensahe diri sa akong number, no? O dinhi sa atong atong Facebook live pod, pwedeng makasend mo sa comment section mga higala aron nato nang mabasa din naamoy mga greetings, no, mga birthday greetings. So kung naamoy mga higala inyong mga friend, mga minahal sa kinabuhi nga nag-birthday, malipay na sila higala kung inyong grito, no? Inyong i-greet ang ilang birthday
Nya ako din i-greet og happy birthday si Brother Felipe Gutierrez, no, diya as mabuli. So happy birthday nimo, bro. Og ang Dios magpanalangin kanimo ug tanang nag-birthday karon. Nya makahimo mo sa pag-send higala ay mo og send og mensahe ngadto kang Brother John Dihito. Kay di na to siya ikauban karong gabi na tungod kay tuwa siya sa Islas Kinatarkan ay patay ang giserbisyuhan didto. So diri nang idritso og send kang Brother Libby Clavis nga number aron atong mabasa ang inyong mga messages. O kung naamoy pangutana, send na higala dinhi. Kung naamoy mga nalibgan sa nanlabay natong broadcast nga wa kani matuhog, masabti ang nagkinahanglan mog dugang nga katinawan, so isend na dinhi higala aron ato sa nang matagaan og pagtagad sa aton tulumanon. So tanan nato nga mga kahigalan o mga kaigsunan kutob sa naminaw karon ato nga gina-welcome. Diya sa mabuli, daghang tag mga listeners mabuli, diha sa Libho, sa Kadwawan, sa Kanagahan, o uban pang mga lugar, dinhi sa Northern Cebu, o mga kaislahan sa Bantayan Island, mga kaislahan sa Islas Camotes, o sa mga silingan nga mga kapuluan mga higala sa Masbate. Daghang magtanaw dito sa Facebook. O niya mga viewers sa nato dias Biliran Province. Ang uban Minaos Radio, ang uban gatanaw sa atong live broadcast. So may gabi sa tanang taga Biliran, niya tanang taga probinsya sa Liti, kutob sa naminaw diha. Maayong gabi. O niya ato sang gipasalamatan ang tanan atong matig paminaw. Alang niya ito maghigalaan nga nagamit og mga lanog ng mga sound system aron makashare sila sa pulong sa Dios nga tos mga silingan. So thank you kaayo. Niya og naamoy mga importante nga mensahe, pwede ipadangat din higala kay karon taon-taon atong basahon din sa atong comment section or din sa Facebook ang mga mensahe nga inyong gipadangat. Okay, sa pagparesunahan ni Asad si Brother Isao, mutunol sa mga nakanyo sa mga mainiton nga mga pagpangumusta. Okay, salamat Brother Libby, mga kaigsunan og mga kiglan, mayong gabi kanyong tanan. Sa gyapon sa bisan asa man kamo nga dapit karon nagsunod og nagsubaybay nining atong programa. Sa kinasing-kasing sa gyapon kami mapasalamaton og maga-welcome kaniyong tanan. Sa diin man mong aspito karon nagsunod sa itong programa dinhi aba sa radio broadcast. Maingon man sa ato nga Facebook Live, salamat sa makananayon niyong pagsuporta o pagsunod sa ato nga programa. Alang sa ato nga mga kaigsunan nga naglantaw karon sa ato nga Facebook Live, may man sa mga nagapaminaw sa ato nga radio broadcast. Kung mahimo mga kaigsunan, padangat mo og mensahe dinhi kung asa mo karon dapit nga nagsunod og nagsubaybay sa atong programa, labi na ning mga viewers nato sa Facebook. Comment mo sa comment section mga kaigsunan kung asa mo nga naglantaw aron nga mahibalumi dinhi og asa na dapit mi labyog ang ato nga programa. Abi ba ninyo sa bisan asa mi dapit maadto panahon og masabado kung imbitahon mi mga kaigsunan, amo gyud nga i-promote og amo gyud nga paningkamutan sab nga makita kon sa matag iglesia, matag simbahan duna bay mga kaigsunan nato nga nagsunod og nagsubaybay sa ato nga programa matag gabi. Nya nalipay ta nga kon maabot ta og Negros, labi na dinha sa Victory Church no sa kiniang Calatrava. Lipay ta dinha nga daghan sab daay nga nagsunod og nagsubaybay sa tong programa. Di lang kay sa Facebook, mayon sab sa radio program, labi na dinha ni Sister Nini og ni Brother Nonoy Dinano Sulibyo, nagsunod og nagsubaybay sab gini sa ato nga programa. Mayong gabi ninyo dinha ante, angkol, salamat sa inyo nga pagsunod og pagsubaybay sa tong programa. Og sa uban pa nga mga lugar sama nining Masbate, Saliti, doon na tayo nakita og nakuha nga mga info nga kusog ang ato nga programa. So kamo din nga naglantaw, nagsunod nining atong programa, makaigsunan, makahimo mo pagpadangat
sa inyong mensahe kung asa mo dapit nga nagsunod og nagsubaybay nining ato nga programa. Well, ako dayno nga pasalamatan ang atong mga kaigsunan dinha sa Nazareth Seventh-day Adventist Church, no? Sa makananayon og mainiton gyud nila nga pagdawat sa tuwa panahon og maara ta sa ilaha mabisita nya. Salamat sa Idar family dinaan nila ni Sister Elizabeth or Briti Idar, nila ni Kuya Jose, no, nya nila ni Kuya Giovanni, ni Tidindin, ni Jamjam dinha, ni Kuya Jobit, ni Ate Basyon, nila ni Janjan og ni Bumbum, nya ni Brother Jojo dinha, uban sab ni kaniang Brother Benji og ni Tinicol, no, og ni James Roy dinha. Mayngon man sab sa ato nga mga kaigsunan dinha, mga Marikit family, Nulya family, ang Reglamos family dinha, nila ni Brother Jubin, nila di Brother Milvin Paglalunan dinha, nila ni Tihapi, og nila ni kini ang Sister Bibi og ni Brother Frido Nulya dinha, labi na sa mga Marikit family, sa Galyaris family, sa Nulya family dinha, og sa mga Paskin family, nila ni Sister Ann Paskin og ni Brother Jerry Paskin, uban sa ilahang only son niya si Brother James Mark Paskin. No, sa tanan-tanan nato nga makaigsunan din nga, di naman gid mo matag sa tagsag mention, nahibaw na mo skin sa mo dinha mga kaigsunan nako dinha sa Nazareth, mga kaigsunan nato dinha sa Nazareth. Salamat gyud sa kanunay nga mainiton nyo nga pagdawat mga kaigsunan panahon og mabisita ta dinha, no, nya sa tanan-tanan nato nga makaigsunan nga nagsunod dinhi sa distritos dan Bantayan, mayngon man dinhi sa Bugo. Salamat mga kaigsunan sa makanunay nyo nga pagsunod og pagsubaybay nining ato nga programa. Sila si Brother Remy Sigarino ni Tinday Sigarino dinha sa Tambungon. Salamat sab sa inyo nga pagsunod, Brother Remy, Sister Inday, mayngon man ni Dr. Konkon Lubitanya, no, lipay gid ta nga og magkita panahon magkita mosulti gyud Dr. Konkon nga gapalo pod gasunod po siya sa ato nga programa dinhiya sa ato nga Facebook Live. So salamat mga kaigsunan sa inyong pagsunod ug pagsubaybay sa ato nga programa, mga Piritos family dara sa San Remigio. Salamat sa inyong pagsunod sa ato nga programa. Although daghan pa unta ta dapat nga pasalamatan o iga-acknowledge sa ato nga programa mga kaigsunan, pero tungod lagi kay ang atong oras mubo raman, di man gid ingon taas tag oras dinhi sa kanginan mo na nga limited lang, pero kamong tanan kutobs na minaw karon sa ato nga programa. Salamat sa inyong pagsunod ug pagsubaybay sa atong programa ug kumusta mo naot nga naamos may pagkabutang karon samtang nga nagapaminaw sa ato nga programa. And also ato nga pasalamatan natong mga kaigsunan nga naa sa ibang bansa bisan sa kalayo nila, pero kanunay silang nagsunod sa itong programa, nila ni Ma'am Pritimi Simons, nila ni Ma'am Jing Oslington, o nila ni Sir Gerardo Lubitanya, uban sa iyang pamilya, nila ni Ma'am Banji. Salamat sir sa inyo nga pagsunod o pagsubaybay sa ato nga programa. O nya dinaa sa Japan ni Brother George, no, nya ni dinhiasab sa Saudi Arabia ni Brother Ronilo Itang. Sila gid ni ang kanunay nga makita nato nga ma-highlights ba sa ato nga live broadcast matagabi nga makita gid nato nga nagsunod og nagsubaybay sa atong programa. Mao nga salamat kay mga igsoon sa inyong pagsunod og pagsubaybay, pagsuporta sa ato nga programa pinagit nyo pag live matag gabi. Well mga kaigsunan nga tumata sa pagbasa sa mga mensahe nga midangat dinhi sa ato karon nga live broadcast niya si Saya ang ngayang mensahe. Mayong gabi ninyo Brad Libby ug Brad Isao, minaw mi diri sa Panalipan Katmon, si Brad Mario Alquizarni. Uy, imuha din nga Facebook account Brother Mario. Niya ni kauban si Brad Pablo Jason Jr. Mayong pagpaminaw nos tanan taga Panalipan Katmon, labi na ni Brother Mario o ni Brother Pablo dinha. Salamat sa inyong pagsunod, pagsubaybay sa itong programa. Niya po si Brother Edi Layos. Good PM sa tanan nga naminaw. Mayong gabi kay Libby o Brother Isao. God bless sa tanan. Brother Edi, salamat sa imong kanunay pagsunod sa itong programa o uban sa itong mga kaigsunan dra. Mayong gabi kanyong tanan. Niya po si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi Brother Isao kay Libby og sa tanan mga kaigsunan tig paminaw ning programa og nagbiyo karon. God bless sa tanan. Maayong adlaw kanimo din ha Brother Ronilo. Salamat sa imong pagsunod og pagsubaybay nining ato nga program.
Niapod si Sister Jeannie Rama Fermin. Mayong gabi sa tanan, mga friends na ko sa FB. Pwede ka mo maminaw sa live diri sa ako FB. Kalipay na mo nga naminaw mo og muas kon may mga inog pangutana mo tubagon jud na dayon nila pinaagis balaang kasulatan. Salamat Sister Jeannie Fermin sa imong pagsunod og pagsubaybay sa itong programa. Mayong gabi din na ni Brother Ariel uban sa inyong kabataan ni Steve ni Rod Steve o nya kinsa patoy pangalan sa imong mga bata din na nalimot nako. Mayong gabi niyo no. Salamat sa iyong pagsunod og pagsubaybay sa atong program. Niya po si Brother Edward Generius. Good evening mga igsuon, Brother Isa o Brother Libby watching her in Lambusan. God bless. Mayong gabi isab kanimo Brother Giner nya nana di kas Lambusan ron. Salamat sa pagsunod og pagsubaybay sa itong programa. Niya po Brother Elmer Lacerna. Hello Brother Elmer, long time good nga wala ka comment sa to ang Facebook ha. Karon na ana sigid ka nagsunod na sa balik sa ato nga programa. Ay minsay mayong gabi ninyo Brad Libby, Brad John og Brad Isa watching from Pardo, Cebu City. Salamat sa pagsunod Brother Elmer sa atong programa. Kabay ang Dios magapanalangin kanimo og sa tibok nimo nga pamilya. Well, dinhi sa atong Pikas monitor mga kaigsunan nato sab nakita nga nakig-uban kanato ang atong mga kaigsunan dinhi nakig-uban kanato si Brother Nathaniel E. Lucero Jr. watching from Camotes Island. Niapod si Brother Anisito Priscillas. Niapod si Pastor Pedro Golina Rosales watching from Kawayan, Masbate. Salamat Pastor sa imong pagsunod ug pagsubaybay sa itong programa. Niapod si Sister Ginalyn Lumuntad, Sister Sylvia Villarde. Unya niapod nakiguban kanato si Brother John Michael Cinco watching from Medellin, Sister Nisabel Villeganas Necesario watching from Jinsan. Niapod si Brother Sinio Muñez Tiquillo, Brother Ronaldo V. Bragat, Brother John A. Magdadaro watching from Danbantayan, Brother Reson Cabatanya, Sister Jimwell or Brother Jimwell Oliveros, niapod si Brother Norlan Pagal, niapod si Sister Ruiz Aileen, niapod si Sister Bergie Tabuak, niapod si Brother William Idi, niapod si Brother Con Guandi o si Brother Luel Nodalo Estrera. So mga paniyang atong nakita mga kaigsunan no, nagsunod og nagsubaybay sa atong programa karon sa atong live broadcast. Well, alang sa pagpadayon sa atong programa ngadto na sa main portion mga kaigsunan, ngadto sa pagtubag sa pangutana, ato nga ihatag ang panahon kang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Niya sa tay basahon no ni atong nakita dinhi. Niya si Sister Philly Desor ang iyang mensahe ato ning basahon. Good PM Kuya Libby, Brad Isaw ug sa tanang naminaw karon. Paki-greet ko Kuya, happy birthday sa pag-umangkon si Gilbert Desor karon iyang birthday. Salamat. Okay. Ato pa din tanawon ni pa isa niya ka mensahe. Ato ning na maragi Good PM pag-usab Kuya, pwede paki-greet sad ko nila Nedwin Notarte, Brad Noel Gonzales og sa akong bana si Wilfredo Desor og anak si Janry di ay nagpaminaw gihapon. Salamat kayo Sir Philly sa mga kahigalan nato diha nga makanunayon nagapamati sa pulong sa Ginoo. Okay, napay atong tanaw ni apod si Brother Elmer Lacerna. Hi Brad, so may gabi niyo Brother Elmer. So kumusta Brad? Inaot pa ang Dios mag-uban o magpanalangin kanimo. Okay, dili ta magdugay mahigala ato ning napay basaw ni Brother Isaw na mga comments sa basaw nimo. Muadto ta mga higala sa pangutana nga atong tagdon karon ni atensyon sa atong tanan nga mga viewers, mga listeners. Kung nga pananglitan mo'y ikatampo nga tubag, so text mo nga rin sa akong number, kang Brother Libby Clavis nga number, sa 0926-8869-758. Or pwede arin mo sa comment section nato, arin nyo send mga higala, aron ato nga mabasa. Okay,
ang pangutana ato ng tagdon mga higala. Niyang pangutana, Brother Isaw, na ako'y pangutana, Brad, sa buhat Gs 15, ang ginluan diha, Brad, ang mga mananap og tao nga hintel, mao na insaktong gipasabot sa Biblia. Muna iya nga una-huna, muna iyang medyo marag reaksyon. Ingon siya din na ako'y pangutana, Brad, sa buhat Gs 15, ang gihinluan diha, Brad, ang mga mananap og tawo nga hintel, mao na insaktong gipasabot sa Bible. Okay, salamat kay no sa manindot nga pangutana, kay daghan ra ban nga makigilaan nato nga dunay solusama nga pangutana sama gipangutana dinhi sa ato programa. Pero timani higala kung kining imong buhat Gs 15 nga matod pa nimo ang gihinluan diha kadtong mga mananap og ang tao, mao dunay hustong pagsabot diha. Okay, unang musaysay pasabutan si Brother Isaw unya akong tapuson mo higala. Okay, salamat Berle Bewel sa dili pa ta mohatag dugang mohatag pagpasabot mga kaigsunan. Ato sa ni nga ipasalamatan dahil si Nanay Tilde, no? Lola Tilde Marikit. Salamat ula sa mga pagsunod, kanunay pagsunod og pagsubaybay sa itong programa. Ino nga naminaw kakaron uban ni Inday Carilin dinhaa og ni Ate Milda mayong gabi kanyong tanan og ni Brother Butchi og ni Sister Lucy Orsal dinhaa sa Bakawan. Salamat sa pagsunod ug pasubaybay nining ato nga program. Well, mga kaigsunan og makiglan ngadto tas paghatag og katin-awan sa pangutana nga gipadangat dinhiya sa atong programa, kabahin nining buhat Gs kapitulo Gs bersikulo 15. Nga matod pa niya ang ginluan kuno nga gisgutan dinha sa buhat kapitulo Gs bersikulo 15 ang mga mahugaw mananap ug ang tao. Well, sukad kaniadto mga kaigsunan ang atong programa nahimo ni nga nagabasi sa Biblia. Nya ato nga tanawon kung dinhaa sa buhat kapitulo 10 bersikulo 15 ang ginluan bagayod ang mananap og ang tao mga kaigsunan. Well, niya sa buhat kapitulo 10 bersikulo 15 ingon ani ang gisgutan. Og ang tingog niabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon, ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga hinahinluan na sa Dios. Sa inyong nakita og nadungog, ang gisgutan sa buhat kapitulo 10 bersikulo 15 naghisgot ni mga kaigsunan og ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Way gihisgutan nga mga kaigsunan dinhiya nga nagpasantop og nagpasabot nga dunay duha ka butang or dunay duha ka aspito nga gihinluan gipakamatyan ni Kristo ngadto sa Kalbaryo sa cross. Kundili ang atong makita ra dinhiya, ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. So kung ato kalantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglaan, muhaom ba ang paghunahuna sa kadaghanan, labi na nining nagapaminaw nga ang ginluan nga gipasabot dinhiya sa balang kasulatan nga na-record dinhiya sa buhat kapitulo 10 mga kaigsunan nagisdigot og nagpasabot ba kinig mga mananap og tao mga kaigsunan. Kung ato ni nga tlantawon og susihon ang buhat kapitulo 10 mga kaigsunan og makiglan, wa magsulti og magpasabot nga ang ginluan nini apil ang mga mahugawng mananap, kundili mga kaigsunan og makiglan ang gisgutan nini nga ginluan ang tao mga kaigsunan og makiglan. Kay kaniadto lagi mga higala og makigsunan ang mga hintil giisip sa mga Hudiyo nga mga mahugaw mga kaigsunan og makiglaan. Ngani kung ato nga lantawon niya mga kaigsunan og makiglaan sa buhat kapitulo 10 kung ato ning basahon para maklaro gid nato niya. Kung ato nga basahon ang buhat kapitulo 10 bersikulo 10 mga kaigsunan hangtod sa 15 para ato gid makuha niya. Og siya may batig dakong kagutom og nangandoy makaon, nangandoy makaon.
apan samtang na naghikay pa sila niini, siya gipanawan. Og iyang nakita ang langit nga nablihan, kanang pulong gipanawan mga kaigsunan og makaiglan, very rare gid na nga lalong gid kay ni siya nga pagkasibuano. Pero kung ato ni nga lantaw og padayonon na atay makuha nini niya. Og iyang nakita ang langit nga inablihan, og ang usa ka butang nga nagkanaog nga naingon sa usa ka dakong habol nga pinaagi sa upat niini ka mga kanto nga hiniktan kini gutunton paingon sa yuta. Remember these words mga kaigsunan, nga dunay nakita no si Pedro nga sa din usa ka habol nga dunay upat ka kanto nga gitunton gikan sa langit mga kaigsunan ug makiglan. Naya sa sulod nini diha ang tanang matang sa mga mananap nga tag-upat og tiil og sa mga nagsaguyod sa yuta og sa mga langgam sa kahanginan. Og miabot kaniya ang usa ka tingog nga nagingon, tumindog ka Pedro, pag-ihaw og kumaon ka. Tanawa sa bersikulo 14 nagingon, apan si Pedro miingon, dili ko Ginoo, kay wala pagayod ako'y nakaon nga dili binalaan o nga mahugaw. So kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og makaiglaan, si Apostol Pedro nagsunod pod sa sugo sa Dios nga gikinahanglan likayan og dili pagakaunon ang mga butang dili binalaan og mga butang mahugaw. So kung imong lantawon og susihon sa diha nga dunay tingog nga nagingon, tumindog ka Pedro, pag-ihaw og kumaon ka, si Pedro mingon, dili ko Ginoo, kay wala pagayod ako'y nakaon nga dili binalaan o nga hugaw. Nan kung atong padayonon ang 15 makaigsunan ni Ana, nagingon, og ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nagingon, ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Ang 16 ang giyon makaigsunan, og kini nahitabo sa makatulo og sa kalit kadto gibira ngadto sa langit. Nan kung atong padayonon aron makuha nato kung sa gipasabot nini, padayonon nato ang remaining nga mga bersikulo makaigsunan nagingon. Og samtang si Pedro nalibog pa sa iyang hunahuna kung unsa kaha ang kahulugan niadtong panan-awon nga iyang nakita. Tanawa ang mga tao nga gisugo ni Cornelio na nagtindog sa pultahan sa gawas tapos nila masusi kung diin ang balay ni Simon. Tanawa mga kaigsunan og makaiglaan. Niadtong panahon na ang nakita ni Apostol Pedro nga sa diin dunay habol nga dako nga dunay upat ka kanto nga gitunton gikan sa langit nga dunay mga nagkalain-lain klase sa mananap mga kaigsunan. Usa di ay kadto ka pananawon. Nan kung imo nga lantawon og susihon, ang mga tao pod karon nga mga pilosopo ug pilosopak magagamit pod niini nga bersikulo nga sa diin kuno kadto nga kang ang mga mahugaw mananap nahinluan na kay si Pedro kuno mikaon. Kung imong lantawon og susihon, mga kaigsunan og makiglan dinhiya sa buhat kapitulo 10, wa gyud kay makita ni mabasa nga ang mga mananap nga mahugaw nahinluan na nga gisulti gisulat dinhiya o wala pud tay makita nga si Pedro mikaon mga kaigsunan or nag-ihaw. Nganuman nga wa man mikaon si Pedro o wa mo ihaw tungod kay kining senaryoha usa lamang kapanan-awon mga kaigsunan og makiglan. Diin mamo kakita mga igalag mga kaigsunan nga dunay taong ning kaon og damgo panan-awon. Wa gid kay makita ni wa sagkan nakadungog. Nan kung ato nga tan-awon makaigsunan samtang naglibog pa si Apostol Pedro sa kahulugan sa mga panan-awon nga gipakita sa Dios ngadto kaniya, dunay mga katawan mga kaigsunan ni Cornelio nga ningadto ni sampot sa iyang Pinoy-anan. Nan kung atong padayon nagingon, og samtang si Pedro na malandong may tungod sa pananawon, ang espiritu mingon kaniya, tanawa, anay tulo ka tawo nga nangita kanimo, tindog og kumanaog ka, og umuban ka kanila sa walay pag-ukon-ukon, kay ako mao ang nagpaanhi kanila. Og si Pedro mikanaog ngadto sa mga tawo og mingon kanila, ako mao ang inyong gipangita
unsa bay hinungdan sa inyong pag-anhi og sila mitubag kaniya si Kapitan Cornelio nga usa ka taong matarong og madlokon sa Dios nga mahitungod kaniya ang tibuok nasod sa mga Hudiyo aduna gani maayong pagpangimatuod gimanduan sa usa ka balaang manulunda sa pagpakula kanimo ngadto sa iyang balay og sa pagpatalingog sa imong isulti kaniya og sila iyang gipasulod o gipaabot og sa pagkaugma siya mibangon og migikan uban kanila og nanguyog kaniya ang pipila ka mga igsuong taga Joppe og sa sunod nga adlaw sila niabot sa Cesarea og si Cornelio nga nagpaabot kanila nagpatigom sa iyang mga paryente og mga suod nga mga higala og sa pagsulod ni Pedro sa balay si Cornelio misugat sa pagdawat kaniya og niyapa sa iyang tiilan og misimba kaniya apan gipatindog siya ni Pedro nga nagingon tumindog ka ako gayud usab tao nan kung ato ning padayunon makaigsunan ang senaryo og sitwasyon dinhi sa diha na nga namalandong si Pedro ang kahulugan di ay niadtong mao nga panan-awon nga gipakita sa Dios ngadto kaniya makaigsunan og makiglan ang kahulugan di ay niadto nga gisgutan sa bersikulo 15 nga nagingon og ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nagingon ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios kining mga puntuwa ang gipasabot day niini dili kadtong mga mananap nga gitunton nga niya sulod sa habol kun dili ang gipasabot niini makaigsunan ang mga hintil ang tao di ay makaigsunan gihinluan na sa Dios. Sabihin nga pamaagi gihinluan sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglan sa pamaagi nga si Ginoos Kristo nagpakamatay ngadto sa Kalbaryo sa cross. Kung ato nga lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglan ang balaan nga kasulatan ngano og kinsa ang hinungdan nganong nagpakamatay si Kristo ngadto sa Kalbaryo sa cross tungod og hinungdan natong mga tao. Kung atong basahon ang Mateo kapitulo 1 bersikulo 21, ang gisgutan nagingon og iganak niya ang usa ka bata nga lalaki ug sa imong paganganlan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawan gikan sa ilang mga sala. Kung imo nga lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglaan, ang rason ngano nga si Kristo nagpakamatay ngadto sa Kalbaryo sa cross aron ang tanang mga katawan maluwas gikan sa tanang mga kasalanan. Nan kung imo nga lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglan pagkamabaw og rason kung ato nga sabton nga ang pagpakamatay ni Kristo ngadto sa Kalbaryo sa cross aron nga mahinluan ang mga mahugawng mananap diha sa pagpakamatay ni Kristo ngadto sa Kalbaryo sa cross ang iyang gipakamatyan mao ang kitang tao aron mahinluan sa sala. Diha sa buhat kapitulo 10 mga kaigsunan ug makiglan wa gyud tay mabasa nga ang nahinluan dinaa apil ang mga mananap nga mahugaw. Kay kun mahitabo mga kaigsunan ug makiglan aton tugutan apan dili nato uyunan kanang paghunahuna karon sa nagpadangat sa pangutana nga apil ang mga mahugaw mananap mga kaigsunan ug makiglan nga gihinluan sa pagpakamatay ni Kristo mga kaigsunan ug makiglaan niya mahimo nga sumpaki ang na-record og nasulat sa Biblia kay nga naman kung atong lantawon og susiyon panahon sa adlaw sa katapusan sa pagbalik sa atong Ginoo ang tanang mga tao pagatapukon sa iyang atubangan diin ang tanang mga tao pagahukman sumala sa iyang binuhatan og nasayod ba mo mga kaigsunan og makiglan nga ang tanang mga tao na nagakaon sa mga dulumtanang butang pagasunugon sa Dios ngadto sa linaw nga kalayo. Kung mahitabo mga kaigsunan ug makiglan nga apil nga gihinluan sa Dios mga kaigsunan ang mga mananap nga mahugaw panahon sa iyang pagpakamatay ngadto sa Kalbaryo sa cross. Dapat unta dili na ni ma-record sa Biblia panahon sa umaabot nga mga kaigsunan ug makiglan nga ang mga taong nagakaon sa mga dulumtanang butang pagasunugon sa linaw nga kalayo. Kaya nga naman, hinluan namday ni Kristo apil ang mga dulumtanang butang. Busa kung ato nga lantawon ug susihon ang nasulat sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan ug makiglaan diha sa balasahon sa Job
ang balasahon nag-ingon nga walay bisan si kinsa nga makahinlo sa mga butang mahugaw, mga kaigsunan og makiglaan. Ang butang mahugaw magpabilin gyud ang mahugaw, og ang butang nga mahinlo magpabilin kanang mahinlo. So kung imong lantawon ug susiyon ang paghuna-huna nga diha sa buhat kapitulo 10 bersikulo 15, apil na ang mananap nga mga mahugaw nga kini ang gihinluan. Well, padangat mo og bersikulo dinhiya kung asa na mabasa nga nagapamatuod nga didtoas pag dinhaa sa buhat kapitulo 10 bersikulo 15, apil ang mga mananap nga mahugaw nga nahinluan panahon sa pagpakamatay ni Kristo ngadto sa Kalbaryo sa cross. Kay ang tinuod sultihan mo namo makaigsunan ug makiglaan, ang narikod sa Biblia ang gihinluan ni Kristo panahon sa pagpakamatay niya ngadto sa Kalbaryo sa cross, dili ang mga mananap kundi kitang mga tao nga naglurang sa pagpakasala aron nga mahatagan og kahigayunan nga mga luwas, mga kaigsunan og makiglaan. So kung imong lantawon ug susiyon diha sa buhat kapitulo 10 bersikulo 15, wa kay makita nga giisgutan nga ang Ginuan apil ang mga mananap nga mahugaw, kundili makaigsunan ug makiglan. Ang atong makita dinhaa mao nga diha sa pananawon nga nakita ni Apostol Pedro samtang siya nakatulog makaigsunan ug makiglan, ang kahulugan des pananawon nga yang nakita mga tao diay nga gihinluan makaigsunan ug makiglan nga nagpasabot ang mga hintil. So kung imong lantawon ug susiyon, dili po ni pwede nga atong punan og konklusyonan nga giapil ang mga mahugawng mananap, mga kaigsunan ug makiglan. Kay diha sa nakita ni Apostol Pedro nga gitunton nga habol, mga kaigsunan, nga naa ang mga mananap nga mahugaw nagrepresentar lang kadto sa tao nga gihinluan sa Dios, mga kaigsunan ug makiglan. Nagrepresentar sa mga hintil nga sa diin gihinluan sa Dios, mga higala ug mga igsoon. So kung imong lantawon ug susiyon, ang mga butang nga ginadili o ginabawal sa Dios, magapabilin og magapadayon gyud na nga ginadili o ginabawal. Gikinahanglan mga kaigsunan ug makiglaan ang ato nga sundon nga prinsipyo og pagtudlo, kanang prinsipyo og pagtudlo nga niya gitudlo sa balaan nga kasulatan. Dili kay ang prinsipyo og pagtudlo nato nga tao. Kung sa istandarte nga gitudlo sa Biblia, kinahanglan mo gid nay sundo nato. Dili kay ang estandarte o dili mga kaigsunan ug makiglan nga kung unsay gusto natong mga tao mao ipahaom nato dinhaas balaan nga kasulatan. Dili ingon na. Kung dili ang atong himuon kung unsay gitudlo nga estandarte sa Biblia, kung unsay gitudlo nga pagtulunan sa Biblia, mo'y atong sundon og tumanon, mga kaigsunan og makiglan. Sa diha nga giingon sa Dios nga ang mga mahugawng butang dili angayan nga kaunon, pananglitan ganang baboy, mga uban pang mga mananap nga wala magapangusap og dili buak ang kuko, o nya mga kini ang mananap nga nas katubigan nga walay kapay o walay himbis kay gibawal na sa Dios. Gikinahanglan mga kaigsunan ug makiglan magpabiling gyud nga bawal og dili gid nato himuon nga kaunon og supakon ang gisugo sa Dios. Kung ato nga lantawon ug susiyon mga kaigsunan ug makiglan, nasayod ba mo nga sa diin sa tanang mga tao nga nagpuyo dinhiya sa kalibutan dunay mga katawhan nga pinili ang Dios? O kining mga katawan nga pinili sa Dios, mao kining mga katawan nga nagdumili sa pagkaon sa mga dulumtanang butang? Kung ato nga basahon nga kaigsunan ug makiglaan, ang nasulat sa Deuteronomio kung ato ni nga lantawon, ingon ani ang gisgutan. Deuteronomio kapitulo 6 mga kaigsunan ug makiglaan. Deuteronomio mga kaigsunan niya kung ato ni nga basahon ingon aning gisgutan. Deuteronomio kapitulo 14 bersikulo 2 kung ato ning basahon ngadto sa 3 nagingon. Kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios. Og si Jehova nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga mga katawhan nga naa sa ibabaw sa nawong sayuta. Kung imong lantawon ug susiyon ang nasulat sa Biblia, dunay katawhan nga pinili ang Dios ibabaw sa tanang mga katawhan nga nagapuyo sa yuta. Ug si kinsa maning mga katawhana nga gipili sa Dios nga maiya mga kaigsunan ug makiglaan. Kung atong padayonon ang 3 nagingon, dili ikaw magakaon sa bisan unsa nga butang nga dulumtanan.
Kining gisgutan nga katawan nga pinili sa Dios ibabaw sa tanang mga taong nagpuyo dinhiya sa yuta, mao kining mga katawan nga nanagdumili sa pagkaon sa mga dulumtanang butang. Kung ato nga lantawon og susiyon makaigsunan og makiglan, taliwala sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na karon, onya wala nato sunda og tumana ang gisugo o gitudlo sa Dios nga dili nato pagakaunon ang dulumtanang butang bisag unsaon nato pagpaila og pag-angkon nga kita katawhan sa Dios, dili gyud ta pagailon sa Dios nga iya kay nga naman gisupak man nato ang iyang gisugo. So kung imong lantawon ug susuon makaigsunan ug makiglan, ang tubag sa mong pangutana nga gipadangat karon sa atong nga programa, wala tay makita ni mabasa diha sa Buhat Kapitulo 10 bersikulo 15 nga nagpasabot og nagprueba nga ang gihinluan dinha apil ang mga mananap nga mahugaw, makaigsunan og makiglan. Kay sa laktod nga pagkasulti kung ato nga paladman pagtuon ng mga Buhat Kapitulo 10, ang gisgutan din nga ginluan ang tao ragyod og walay labot ang mga mananap nga mahugaw. Alas paghatag og dugang pang pagpasanto ug pagpatinaw nini nga pangutana, ang panahon akong ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat, Brother Isao. Siguro murag na pa kay basahon. Okay, salamat Brother Libby. Mga kaigsunan, sa dili pa mohatag og dugang pagpasabot sa Brother Libby ato sa ning basahon ang mga napuno nga mensahe niya sa Brother Elgira Cesar, maasa si Brad John, mga brother. Wala si Brother John ron kay to ay giserbisyuhan nga patay sa Kinatarkan Island. Niapod si Brother Edward Ginerias o Brad, pero mobalik radayon ko ugma sa Iloilo sa gabi. God bless. Okay, Brother Giner. Niapod si Sister Lisa Jane Idar nagapaminaw sa Nazareth. Maayong gabi mga kuya. Greetings from Nazareth, labi na sa akong mga minahal na nagpaminaw. Kanunay kauban ni Nanay Tilde Marikit. God bless. Salamat. Boom sa inyong kanunay pagsunod sa atong programa. Niapod si Sister Ginaline Lumuntad. Niapod si Sister Annalisa Lipon. Good evening, Brother Isa, Brother Libby. Mo greet akong papa diha sa Kayang o kang Gloria Ferrer diha sa Canada, watching from Simbawan. Salamat Sister Annalisa sa imong pagsunod o pagsubaybay sa atong programa. Nihapon si Brother Jacob Sumalinog, mayong gabi sa tanan nagpaminaw o kaninyo diha Brad. Salamat Brother Jacob og mayong gabi isab kanimo. Well, wala nang tinaygo nakita nga nadugang pang mensahe magaigsunan alas paghatag dugang pagpasabot sa pangutana ang panahon nahuhatag kang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat kayo, Brother Isao. Salamat po sa pangutana nga atong gitagaan og pagtagad karon. Ang pangutana higala ako ning utrog basa. Siya na ako'y pangutana, Brad, sa Buhat 10:15. Ang gihinluan diha, Brad, ang mga mananap og tao nga hintil maunay insaktong gipasabot sa Biblia. Okay, salamat sa pangutana. Mabuti na'y katarungan sa nagakaon og mga gidili og kanang magitawag mga mahugaw higala. Kauno nila kay tungod daw aning bersikulo nga gihinluan na sa Dios. Dihara kutob. Gihinluan na sa Dios. Anya di na nila basahon nga tusunahan. Di na kwaon ang context sa maong istorya nganong dunay mensahe nga nadungog San Pedro nga ingon diha ang mensahe nga nadungog gikan sa langit, ayaw nganlig mahugaw ang mga butang gihinluan na sa Dios. Tungod niya na daghang pundok sa mga Kristiyanos nga nangaon ni anang mga butang nga higala. So ang Seventh-day Adventist nagpadayon nga wala nagakaon ni ana tungod kay naay gibasihan ang balaan nga kasulatan isip nga mao kini ang pulong sa Ginoo. Unsa man ipasabot aning buhat 10, no? 15 na sentro. Aron masabtan nato og sa atong mga tigpaminaw. Atong ilarawan ang hitabo mga higala sa kinatibuk-an sa buhat 10 aron ato masabtan kung unsa ni kining mga butanga ug unsay ipasabot
literal bakha ni or simbolikal bakha ni higala. So sa atong higala makaingon ta nga para niya literal kay mananap yun ang gikaon kay gihinloan na. Kanya, hinto po siya simbolikal. Nga naman, tao man po, gihinloan. Tuo siya sa duha. Ang manap, gihinloan. Sa ito pag mananap yun, gihinloan, kanang mananap, maunang hinungdan makaon. Literal itong manapay ilang pangunahuna. Kanya, sa laing bahin, balikon ako, nga nagtuo po silang simbolikal. Kay, ang tao naman po nagipasabot. Okay, ato ni husayon ko na be, kung unsa gi eksakto nga pagsabot ani. Dinhi sa buhat Jis, akong ihulagway ninyong hitabo. Ang title ni ining Bible nga akong ikuptan, ang headline dinhi, si Pedro og si Cornelio. So, bahini kang Pedro og kang Cornelio. Muna headline ni ining chapter sa buhat Jis. Ang nahitabo din nga matod pa nga dito sa Caesarea, binuo sa kalaki nga gihanlan og si Cornelio, nga kapitan kini siya sa kasundaluhan, anya mga pangulo siya sa mga Italianong kasundaluhan. So, many background sa istorya. Unsa may relasyon sa mga Hudiyo o sa mga dili Hudiyo. Dili Hudiyo kay Caesarea God nga Italiano sa pa outside Israel. So, ang relasyon nila higala sa unang panahon, ang pagtanaw sa mga Hudiyo, kay si Pedro Hudiyo man sadto, ang pagtanaw sa mga Hudiyo sa mga dili Hudiyo, ilang gitanaw nga mga hugaw ning klasihas mga tao, dili balaan. So ang pagtanaw nila nato higala kay di man ta mga Hudiyo, mga mahugaw ta para nila, o niya dili balaan, hugaw di balaan. Hinungdan ang mga Hudiyo, di na sila ilang gisunod nga mga kining mga Hudiyo, ang ilang pangunahuna nga bawal sa ila ang pagpakig-istorya o pagpamisita o pagtagad ni adtong mga tao nga dili Hudiyo. Supak na mga higala nila. Suna sila tradisyon nga ang ilang tagdon ang katulang mga Hudiyo. Kauban nila. Kaya di sila makikistorya, makigkauban ni adtong mga dili Hudiyo kay mga hugaw o di balaan nga mga tao. Pero sa hitabo ni buhat Jis, si Cornelio bisan tuod siya dili siya Hudiyo. Ang Biblia nagsulti, mainampuon sa Ginoo matod pa sa 12, siya maoy usa ka taong masimbahon og uban sa iyang tibok panimalay. Siya mahadlokon sa Dios, naghatag og daghang limos ngadto sa mga tao og nagampo kanunay sa Ginoo. Nindot ang kinabuhi ni Cornelio. Ang iyang kinabuhi, tao siya masimbahon ngadto sa Dios, religyoso siya, pero dako siya ranggo, kapitan sa mga sundalo. Aniya, taong masimbahon, tao nga mahadlokon ngadto sa Dios, aniya, usa ka tawo nga mainampuon og mahinatagon og daghang limos ngadto sa iyang mga silingan. Ano isa kay gayna samtang siya nagampo anang alas 3 sa hapon. Sa diha nagampo siya, gitubag sa Ginoo ang iyang pagampo. Unsa may tubag sa Ginoo? Okay, mao ni tubag mga higala. Dinhi nato makita sa 3 og sa may ikatulo ang takna sa hapon iyang nakita
sa tin-aw gayod. Diha sa panan-awon ang usa ka manulunda sa Dios nga misulod og miingon kaniya, Cornelio, og siya mituto kaniya uban sa kalisang og miingon, unsa man unta, Senyor? Og siya mitubag kaniya, ang imong mga pag-ampo o mga paglimos misulbong sa taas aron mahimong handumanan ngadto sa tubangan sa Dios. Og karon magsugo ka og mga tao ngadto sa Joppe og ipadala nganhi ang usa ka Simon nga ginganlag Pedro. Siya ana nag-abot sa usa ka Simon nga magpapanit kinsang balay ana ubay sa dagat. Og sa nakahawa na ang manulunda, nakisulti kaniya si Cornelio, mitawag sa duha niya ka mga binatunan og ang usa masimbahon nga sundalo, usa ka tig-alagad kaniya. Og sa iyan silang nasuginlan sa tanan, sila iyang gipagikan ngadto sa Joppe. So muni hitabo mga higala, manulunda sa Ginoo ning tungha kaniya. O niya, gisugo siya nga ipakuha si Pedro nga tuwa nagpuyo sad sa balay ni Simon sa Joppe. Kaya aron si Simon Pedro, maoy mo saysay kanila mahitungod sa kaluwasan. Pero paano mukuyog si San Pedro nga ang gisugo ni Cornelio mga hintel pod mahugaw o dili balaan nga mga tao? Karon ang nahitabo samtang nagpanaw kining tulo ka mga sinugo nga mga hintel, si Pedro misakas atop sa balay. Gibati niyang kagutom, hunahuna siya mukaon. Niya mo na hitabo nga habol, gihikta ng upat ka kanto, gituntun pa ingos ubos, o giingnan siya, Pedro, tumindog ka pag-ihaw o kumaon. Imbalibas Pedro, dili ko Ginoo. Kay wa ko makakaon ni ana. Kay tanaw niya, tabi itong mga mananap mahugaw. So, nining panahon na, giingnan siya nga, ayaw nganlig, mahugaw o di balaan ang mga butang gihinloan na sa Dios. Nahitabo Kristo makatulo o sa kalit gibira paingon sa langit na higala. Karon, naglibog si Pedro, matod pa sa versikulo 17 mga higala, si Pedro naglibog kung unsa kaha ang kahulugan sa pananaw niya nakita. Naglibog ni Pedro, unsay kahulugan, uban wa maglibog dit sulag kaon. Wa gyud hunahunag unsay kahulugan. Si Pedro naglibog siya gayo. Usa ginining sa to panay ipasabot. Unsay ipasabot atong ang nakita? Literal ba to? O samtang si Pedro naglibog ning abot man ng Espiritu Santo nga matod pa ani nga Biblia akong gigunitan, gaingon dinhi sa versikulo 17 hantod sa versikulo 20, ning tungha kaniya ang Espiritu Santo o gisultihan si Pedro. Pero galibog si Pedro, giingnan siya sa bala ng Espiritu. Pedro, naay tulo ka tao nangita kanimo. Ako nagpaanhin nila. Pagtanaw ron Pedro, uy, mga hugaw man di man balaan ng mga tao. Hugaw man giingnan siya sa bala ng Espiritu. Pedro, tumindog ka ug umuban ka kanila sa walay pag-ukon-ukon kay ako ang nagsugo kanila. Unang na Pedro, gisugo Diyos Ginoo ng mga tawhana. Diha niya nang pagkasultiya pa yung gisugo na ko ni sila pagpakuha nimo. Diha pa nasabtan ni Pedro ang kahulugan sa pananaon nga gikalibgan higala. Siya kadto dieng mga nakita na kumanap nga hugaw. Ang meaning di ato kining mga tawhana kay mahugaw man sabi ug di ba ni mga balaan sa among pagtagad kay mga dili man mga Hudiyo. Nagdumili ba si Pedro? Wala. Pero wa pa ito pakitaig pananaon. Asa ba ito mutagad si Pedro ay? Ingos Pedro, sige, mamahulay usa ta ugma ta mugikan paingon dito. Pagkaugma, ang nahitabo, ngadto na sila padulong. Si Cornelio, nahitabo, nagkuhan po siya, nang-imbitar siya. O di, pagsud ki Dios balay ni Cornelio, misimba si Cornelio kanya, giingnan ni Pedro, si Cornelio, ayaw nagbuhata. Tao lamang ako. O niya, sa versikulo 28, sabiha nga ning tindog na si Pedro at tubangan sa daghang mga tao,
Ingon ni Pedro, iyang gipahayag din siya nga kamo baya nahibaw mo nga kaming mga Hudiyo gidid-an mi sa pagpamisita o pag-uban, pagpakig-istorya kaninyo. Iyang gipahayag nga muna'y batasan sa mga Hudiyo, gidid-an mi sa pagpamisita, pagpakig-istorya kaninyo. Apan gipahibalo ako sa Dios nga gikan karon wala na'y tao akong pagainon nga mahugaw og dili balaan. Kano siya gipahibaw sa Pedro? Pinaagi sa pananahon nga ayaw nakita. Kay ang kahulugan atong manap nagkahulugan sa mahintel. Madong Pedro, gipahibaw ko sa Ginoo nga gikan kan wala na'y tao. So nagpasabot nga kadtong mananap higala dito literal, simbolikal to nagpasabot to nato nga mga tao mga higala. Kay sa Biblia daghang higayon sa Biblia nga ang tao nagsimbolog mananap sa mas matuban 5 sa pagbalik ni Kristo, ang kanding sa wala, ang kaniro sa tuo, ang makanding padto sa impierno, ang makaniro dalog langit. Masa may pasabotan na literal kanang kanding kanas bakante mo ba ni sunugon, kanang kaniro ba sa langit dili simbolikal na ang ipasabot na kanding mga daotan, ang makaniro mga taong matarong mo ni dalhan og langit. So nining batches mo sa may tuyos Ginoo gitagaan siya damgo pananahon nga kanang manap mahugaw mauna ang mga tao nga dili mo Hudiyo. Kung imo ang basag 34 ingos Pedro sa pagkatinuod na ilako nga ang tao ang Dios wala di ay ing pinalabi sa tao. Sa kaluwasan pantay tantanan way pinalabi ang Dios. Wa naman tayo higala akong ibalik ang panahon ni Brother Esau. Okay, salamat Brother Libby. Salamat mga higalas niyong pagsunod o pagsubaybay sa atong programa. Wala tayo igo nga panahon. So dili pa hingpit tapuso na atong programa ni atong closing song mayon man ang atong closing prayer. Okay, magampot ang mga higala. Amahan naman sa kita sa mga langit. Salamat kayo sa pagpakiguban ka na mo karong gabi na. Salamat sa mga pulong. Kaya magisalig madawat sa Kristo manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa talamanon sa kini ang maing balita o kinuntanan ang mga sukig pinalanggang tigpaminaw. Sa ngalan sa ni Brother John Dihito, Brother Joel Tarana, kini ang mga higala, Brother Isao Dihito, kinasab si Brother Libby Claves, paingon. Daghang salamat o maing gabi kanatong tanan. Ang mga